Siya nagsulti pinaagi sa sambingay. Si Jesus wala maghimo o mga dagkong pakigpulong sa katawhan. Gipasabot niya ang kalugan sa gingharian sa Dios ug kang kinsa ang Dios may sama pinaagi sa mga sambingay. Ang mga sambingay mao ay mga matin-aw ug matuod nga saysay nga may hulagway nga pinupo gikan sa kiniya og sa kinabuhi sa tao. Ang tuyo sa ng sambingay mao ang pagdasig sa paglaom, bisan tod madunot ang binhi, apan ang yuta nga tabunok muhatag og bunga sa usa ka gatos ka pilo. Kini mahitabo diha sa gingharian sa Dios, bisan sa tanang mga kapakyasan. Ang mga sambingay wala magkinahanglan ipasabot pangadto sa mga tao nga mamati kang Jesus. Ang kahulugan nga gihatag diha sa teksto gitumong aron ang sambingay masabtan unya sa mga mamati sa katilingbang Kristohanon. Og miingon siya, lakat og igna kini mga tawhana, bisan unsaon ninyong pamati dili kamo makasabot, bisan unsaon ninyong tan-aw dili kamo makakita. Isaya kapitulo 6 bersikulo 9. Daghang mga tawo gikan sa kalungsuran nangadto kang Jesus og sa nakapundok na sila yang gisulti kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan. Din gitunub-tunuban kini sa mga tawo o gituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuon og sa pagturok niini nalaya kay wala nay kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban niini, og ang ubang binhi nahulog sa may yuta, mitubo kini og namungag usa ka gatos kauhay ang matag binhi. Unya bidugang si Jesus pagingon, busa pamati kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay bot ipasabot sa mga sambingay. Og mitubag si Jesus, ang pagsabot sa mga tinago bahin sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo. Apan suban gihatag kini pinaaging sambingay aron kumutan-aw sila dili makakita og kung mamati dili makasabot. Mao kini ang kalugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa og misakpit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo og unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe og malipayong midawat niini, apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing, mito lamang sila sa makadyot og unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios, apan ang mga kabalakaw ang mga bahandi ingon man ang mga kahilayan ni ining kinabuhia mituo kanila ug wala gid sila kahinugig bunga. Lucas kapitulo 8 bersikulo 4 hangtod 15. Ang mosunod nga duha ka mga sambingay nagapadayag sa kahimtang unsaon pagpuyo sa mga tinun-an ni Jesus subay sa iyang pagbuot. Diha sa sambingay sa mayong Samaritano, si Jesus mitubag sa pangutana, kinsa ang akong isikataw? Yang gihatag isip panig-ingnan ang usa ka Samaritano, kinsa gibay-biay o gidumtan isip sismatiko sa mga Hudiyo. Kinsa kadtong nagakinahanglan kanako, mo'y akong isikataw, bisan unsa iyang reliyon, kadugo, kahimtang sa katilingban. Ang ikaduhang sambingay, nagapadayag kanatong ang bahandi dunay responsibilidad alang sa katilingban. Ang tao nga dato alang sa Dios, mao kadtong mopaambit sa iyang bahandi ngadto sa ban. Unya midul ang usa ka magtutudlo sa balaod og misulay pagbiti kang Jesus. Nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing og sa tibok mong kalag og sa tibok mong kusog og sa tibok mong huna-huna og higugmaa ang imong isikataw ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, butilhon nga husto siya. Og mao nga nangutana siya kang Jesus, kinsa bede ay ang akong isikataw? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, og gibanhigan siya sa mga tulisan, gihubuan nila siya, gibunog og biyaan nga himatyon, og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo,
milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya niya giusab ang usa ka Levita og miduol siya og mitan-aw sa tao og unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana niagi sa gitulisan og sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busa lakaw og buhata ang sama sa iyang gibuhat. Lucas Kapitulo 10, versikulo 25 hangtod 33, versikulo 37. Kadaghanan sa mga Hudiyo, ang unang mga dinapit wala mudawat sa mensahe sa gingharian sa Dios. O kini nakapasubo kang Jesus o sa unang simbahan. Apan kini wala makababag sa pagtuman sa pagbuot sa Dios. Ang pagluwas sa tanang katawhan, ang sambingay nga musunod nagahatag og paglaom, kini nagapahinumdum kanato nga ang Dios nasayod sa ubang mga kahibulungang paagi sa pagtuman sa iyang mga laraw. Sa katapusan, mapuno ang lawak sa bangkiti sa gingharian sa Dios. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog ni ini umingon sa kang Jesus. Bulahan kadtong makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus mingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira og daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapret ako gyuta o kinhanglan nga susihon ko kini. Pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakaplet ako 5 ka parisan nga baka o paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasaylua og dili ako makatambong. Og ang ikatulo miingon, bago akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon o gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukuas ang agalon og mingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa makadalanan o kasuksukan sa lungsod, og dad-anganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta og ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuman na ang imong sugo, apan may bakanti pa. Busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan og sa kasukan nga gawas sa lungsod, og paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa ni adtong unak kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Lucas Kapitulo 14, versikulo 15 hangtod 24. Ang sunod nga tulo ka sambingay naghisgot sa butang nga mawagtang og unya makaplagan. Si Jesus mitubag sa iyang mga kaaway nga mipasangil nga siya nakiguban sa mga makasasala og nakigsalo kanila sa pangaon. Gizalikway ni Jesus kining maong pasangil. Tungod kay gihimo man kini sa Dios uban sa mga makasasala, nagpakita nga ang Dios nay sama sa magbalantay, asawa ug amahan diha nining tulo ka mga sambingay. Ang mga tao nga nagsaway kaniya kinahanglan nga dili mosunod sa panig-ingnan sa magulang igsuon diha sa sambingay sa anak nga mausikon. Sila usab gidapit sa bangkiti aron magmalipayon tungod dining panagtigom. Usa na nakahigayon, may daghang mga kubrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod ni ini, misugilon kanila si Jesus og usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos nga karnero ug nawala ang usa niini. Unsa mayang buhaton? Yang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan og pangitaw niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og ini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon og dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan og miingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit usa ka babay nga may napulo katag sa kadako kawad-an og usa, unsa mayang buhaton, magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay og iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Og ining kakaplag niya niini, tawgon niya ang iyang mga higala og mga silingan
og miingon siya kanila, maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo, nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Lucas Kapitulo 15, versikulo 8 hangtod 10. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, day usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki, usa ka adlaw niya na, ang manghod miingon siyang amahan, tay hatagin ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin saman ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin o milangyaw siya sa layong dapit. Din gusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita og gihatod siya ngadto sa pagkawala ginahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo ni adtong dapita og gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, bot-unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa iyang dakong sayop og miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan. Apan ako ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pahaw ako nining dapita, og mapauli ako ngadto sa akong amahan, og sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili nako angay tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kayo siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak, og midagan pagtagbo kaniya, og unya migakus og mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili nako angay tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag siya mga sulugoon, dali, miingon siya, dad angari ang labing maanindot nga bisti og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapato siya, og kuhaa ang linaming nga nating baka, og ihawa, kay magkumbira kita. Kay kining akong anak na matay na, apan karon nabuhi, nawala siya, apan karon hikaplaga na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Nining higayuna didto sama ang anak nga magulang. Sa inang pagpauli og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon og iyang gipangutana, nag-unsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na ug ipaihaw sa imong amahan ang linami nga nating baka, tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang magulang og midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan og ilam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, tay huna-huna aragod, sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo, ingon sa usa ka ulipon, og wala ako makasupak sa imong mga sugo, bisan makausa. Panunsa may imong gihatag kanako? Wala gayod. Bisag kaning na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katiguynan uban sa madaotang babay og siyang paghiuli, imo hinuong giihawan sa linami nga nating baka. Ang amahan mitubag, dong ikaw sa kanunay uban kanako og imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira og maglipay kita, kayang imong igsuon namatay na og karon nabuhi, nawala siya og karon hikaplaga na. Lucas Kapitulo 15, versikulo 11 hangtod 32. Gipadayag ni Mateo ang maong mensahe pinagi sa usa ka laing saysay. Ang paagi sa Dios dili sama sa paagi sa tao. Siya wala mosunod sa balaod sa pagtimbang sa serbisyo o sa ganti. Ang iyang paagi mao ang tumang kaluoy. Mao kini ang iyang paagi tungod kay siya dili man mokunhod sa bayad nga gisaad sa mga mamumuo. Ang tinuod nga bayad ug ganti mao ang gugma o kaluoy sa Dios. Kita nga mga tao nagsunod sa prinsipyo sa trabaho, sweldo, o kita nagatuo nga kini mausab ang gibuhat sa Dios. Busa kining sambingay nakahatag pag-ayo og iskandalo o kini nagapadayon. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa andang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw, o gipadala sila ngadto sa iyang parasan.
Sa pagkaalas 9, miadto na sab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol." Og nangadto sila. Unya pagkaalas 12 og sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado og didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may patrabaho kanamo." Og miingon siya kanila, "Kung mao kana trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagkasaumsum na, ang tag-iya miingon sa kapatas, tawga ang mga mamumuo og hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsol kadtong ulahing gipatrabaho og ipalahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagdulna sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat, apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagotbot sila batok sa galon. Miingon sila, "Kini mga tawhanang o lahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw og napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imos lang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo. Kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kinintawhanang nga walahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong gusto o nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" O gitapos ni Jesus ang sambingay sa Panginoon, "Busa kadtong naulahi mahiuna o kadtong nahiuna maulhi." Mateo Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod 16. Ang mensahe ni Jesus may tungod sa gugma sa Dios nga walay kondisyon, nakahatag og kalibog, ingon og ang tao wala na magkinahanglan sa pagbulig. Ang sambingay sa mga talento nagtataw nga ang mga gasa sa Dios dunay ilang kaugalingong buluhaton. Siya nga nakadawat og daghan ang nakasinati sa gugma sa Dios. Kinahanglan mo paambit nining gugma og maningkamot pag-ayo alang sa gingharian sa Dios. Kita dunay katungdanan sa paghatag og husay sa atong mga gasa o galamhan nga hinatag sa Dios. Inighukom kanato, si Jesus dili mangita og mga pulong og mga laraw. Mangita siya sa tagsa-tagsa ka mga buhat. Hukman kita niya sumala sa atong nabuhat alang sa ubang katawhan, labi na kanila nga nagakinahanglan. Si Jesus dili makadawat nga usa ka tinuod nga gugma alang sa Dios, kung kini dili duyugan og paghigugma sa mga tawo. Gani giisip ni Jesus nga ang makabus mausiya. Sama kini sa katawong hapit na mupanaw, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silang puhunan sumala silang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos, o ang usa pagyud 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, milakaw dayon og ipatigayon niya ang salapi og nakagidansa siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos, nakagidansa og 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos, milakaw og nagkalot sa yuta og gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. "Sir," miingon siya, "gihatagan mo akong 5,000 ka pesos. Tan-awa ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naginansya." "Maayo, buotan ka og maayong sulugoon," miingon ang agalon. "Sanglit kasaligan ka man sa juteng salapi, pilan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugon nga nahatagan og 2,000 ka pesos og miingon, "Sir, gihatagan mo akong 2,000 ka pesos. Tan-awa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naginansya." "Maayo, butan ka og maayong sulugoon," mingon ang iyang agalon. "Sanglit kasaligan ka man sa juteng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi.
Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos og mingon, Sir, nasad ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipo sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako og gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa sir, aniya ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasad ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom og naghipo sa wala ko ipugas. Kanang wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuha kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang og makabaton sa labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gay iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha, kuhaon pagihapon kaniya. Og kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya og magkagot ang iyang ipon. Mateo Kapitulo 25, versikulo 14 hangtod 30. Nig-anhis anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang maanghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, og ang tanang tao sa kalibutan, tigumon siyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero siyang tuo, og ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari maingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipadalaginan sa akong amahan, og dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako og inyo akong gipakaon, giuhaw ako og inyo akong gipainom, dumudong ako og inyo akong gidawat sa inyong mga balay, hubo ako og inyo akong gibistihan, nagmasikiton ako og inyo akong gialimahan, nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kados aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom. Kanos aman kami makakita kanimo nga dumuduong o midawat kami kanimo sa among mga balay, o hubo o gibistihan kanamo. Kanos aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o gidawat kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag gayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tawo siyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa klayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana, giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dubudoong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasikiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanos aman kami makakita kanimo nga gigutom o gihaw o usa ka dumudoong o hubo o nagmasakiton, nabilanggo og wala kami motabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong madto sa kinabuhing dayon. Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 hangtod 46.